makanas. Hoy, listen, listen. Kamoy makalas. Hoy, ugulipos pahandi, makahugaw mo ka na kung atuang itanggi. Listen, listen. Imposible nga wala pa'y tao nga nakabantay. Diyos yung kayo ni Jagan, pero pag daw sa nakapanuway nakalimot na sa iyang mga saad, tungod sa iyang dinalaan daganang mga saad. Kung sa akong pagbatapis ka ni sa mga magkapait, ang habi ka ni pa'y nagrabi naman o pasakit ni sa mga kanubog. Mali atong ipadaog kano sa mantama kamata sa atong pagkatulog. Wala nga para sa tanan ka inyong gikawat ang tugkaron sa inyong gihimo. Dili mi katawat asa naman mi paingon ka inyong gikaon. Wala nga para sa tanan inyong gikumkum ka bastos ka baga sa inyong mga nawong. Naganto sa baha walay nang ulitan